Atol sa paghinumdom sa City Government of Davao sa National Disability Rights Week o sa kadako nga service caravan ang gilunsad nitong adlaw nga Martes, Hulyo 21, aron mapaduol ang nagkanang serbisyo sa kagamhanan ngadto sa mga persons with disabilities kon PWD sa dakbayan sa Davao. Nagkahiusa sa maong caravan ang mga nagkanang ahensya sa gobyerno sama na lamang sa SSS, PhilHealth, COMELEC, PSA ug City Health Office aron mohatag og dinalian nga serbisyo. Gawas nini, duna usay libreng gupit nga gipahimuslan sa gatusan ka mga benepisyaryo og libreng masahe gikan sa mga blind therapist. Sumala pa ni Cesar Ayan, usa sa mga blind therapist nga dako ang iyang kalipay nga nakahatag og serbisyo siyang mga isig katao. Sir, malipayon ko sir kay ano, gawa sa ako ang nakamahuan, pwede din ako ni ma-share or matabang sa uban, labi na tong dunay ginagmay nga gipamati, mga basic nga gipamati. Nagbilin usab og mensahe si Norman usa ka blind therapist ngadto sa iyang mga kauban sa sektor nga dili mawad-an o paglaom taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Instead, atong i-develop o atong i-discover kung unsay pwede na itong mahimo para ta mahimong mapuslan sa katilingban o makahatag o kanang encouragement sa uban pa. Mibida usab sa caravan ang mga nagkanang produkto nga hinimo mismo sa nagkanang grupo sa mga PWDs sa Davao City. Ang National Disability Rights Week sa Davao City gisugdan ngatong Hulyo 17 o gilawmang mulungtad hantod karong Hulyo 23 ning tuiga aron padayon nga isulong ang katungod o kayuhan sa maong sektor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alas sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.